kwentuhan sa mga balita sa Saturday 47. Special election sa 3rd District Negros Oriental karong Disyembre 9. Ipakanselar tungod sa problema sa seguridad. COMELEC ni Sanong Rausab. Ingong destabilization plot batok ni Presidente Marcos. Walay kamaturan suma ni Senadora Amy Marcos. Undo unit sa American National sa Barangay Kamputaw, Gerunda. Tinubo niya nga marijuana plants na sakmit. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas. Ug katawhan kutos maabot sa tung Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabag. Tulumanon sa patas ng mga balita ug opinion. Ako si Danica Cabalies. Kini ang Saturday 47. Karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, Kongreso mikanselar na sa ipahigayon nga eleksyon sa 3rd District sa Negros Oriental karong Disyembre 9 tungod sa gingong problema sa seguridad. Andami noon ang COMELEC Region 7 kung unsa man ang nahimong mando gikan sa ilang uluhang buhatan. Ang kasayuran ihatod ni Sherisa May Oy. Kansilado na ang pagpaygayon sa special election sa 3rd District sa Negros Oriental nga ipaygayon unta karong Disyembre 9, 2023. Kinisubay sa gibasar nga Resolution 154 gikan sa House of Representatives kagahapon, November 7, atol sa ilang regular session sa Kongreso. Base sa ilang gibasar nga resolusyon, ilang gimanduan ang COMELEC sa pagkansilar sa special election sa 3rd District sa Negros Oriental, ilabi na nga padayon gihapon ang paghulga sa seguridad subay sa pagatangtang ni Arnolfo Tives Jr. isip kongresista kinsa mo'y gitudlo nga mastermind sa pagpatay kang kanhin Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Base sa dato sa COMELEC Negros Oriental, tulo ka mga individual ang nakaduso na sa ilang Certificate of Candidacy nga magpapili isip kongresista sa 3rd District nga mao silang Ray Lopez nga igagaw ni Digamo, bakong incumbent Mayor Lenin Alviola o igsuon ni Tevez nga si kani Governor Pride Henry Tevez. Samtang sa habing sa COMELEC Region 7, gibutyag ni Ivan Jason de los Santos nga sa pagkakaroon, andam na ang COMELEC kung unsa man ang mando gikan sa COMELEC Inbang. Aside from that, we are also awaiting further laws to be made by the House of Representatives, and aside from that, also further instructions and guidelines from the commission itself. Dugang niya sa pagkakaroon, wala pa sila'y nadawat opisyal nga kopya sa napasar nga resolusyon o igo na lang usaba nga nagpaabot sa desisyon sa COMELEC Inbang. Apan andam na ang election paraphernalia nga gamiton unta sa special election. We already prepared, including all the ballot boxes, but due to the COMELEC, the House of Representatives resolution yesterday, we put everything on hold for any for further instructions from them. Magpabilin nga bakante ang House Representatives sa 3rd District sa Negros Oriental subay sa pagpasara sa resolusyon nga temporaryo nga pagkanselar sa special election. So for now the vacancy the position would remain vacant, no, until someone would assume the position or if there's already a special election. Sure is a May Uy, CCTN News. Police Regional Office 7 mo pull out na sa kapin duha ka gatos ka mga pulis nga giugment sa Negros Oriental o gibalik na sila sa ilang mother unit. Kinihuman nga nadawat nila ang taho sa pagkanselar sa pahigayon untang special election sa lalawigan. Ang kasayuran ni hatod ni Arnold Bustamante.
Nakaandam na unta ang kapulisan sa Central Visayas sa paghatag sa hugot ng seguridad sa paggayon ng special election sa katulong distrito sa lalawig sa Negros Oriental nga gitakda sa Disyembre 9, 2023. Mato ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari, ang spokesperson ni Police Brigadier General Antonio Merin, hepe sa Police Regional Office 7 nga human mipagawas o resolusyon ng Kongreso pagkanselar sa special election, ilan ang ipabalik ang kapin sa 200 ka mga police personnel nga gipadala sa maong lalawigan. Ang mga police ibalik sila sa ilang mother unit ug muhimo sila nga naandan nga trabaho nga mao ang crime prevention. Ilabi na nga nagkadaol na ang holiday season nga gituoan nga mosaka ang krimen. So ready na ta, but with the new development being instructed by COMELEC, ang atong buhaton is realign na totong pwersa, and we will now focus our attention on the holidays, of course, sa Christmas or sa New Year. We want to make sure nga lesser crimes should be committed. Pangipahibaw ni Pilari nga kung nga mahukman sa obos by balauranan nga mahinayon yun ang special election sa laing pizza, andam ra ang kapulisan sa pag-adjust sila nga pagpangandam sa lit nga template na ang ilang security program. Gipasabot sa opisyal nga naara ang kapulisan o ang laing law enforcement agencies, andam nga muhatag dayon sila nga siguridad sang lit ilan naman kini nga napangandaman sa taas nga panahon. As we have mentioned, no, naanatay security template, no, ready na ta, kung ugaling na ay mga new developments pertaining to the special elections in Negros Oriental. Ang rason sa Kongreso nga nung ilanggang ikansilar special election sa Disyembre 9 tungod sa parang hulga sa peace and order sa mga probinsya, apadalang kang Pilari nga base sa lang crime statistics sa Negros Oriental Police Provincial Office, ubos ang krimen sa maong lalawigan. Gani na ito nga barangay sa Gurian Kabataan election, wala sila makatalag insidente nga nagpasabot lang nga malinaw ng maong probinsya. Based on crime statistics, we have a very favorable peace and order situation in Negros. No? Makita sa nato during the last election. But we always subscribe to the wisdom of the members of the House of Representatives. No? Ang police, igo raging mag-provide og security o peace and security. The decision on that aspect at to gina sa COMELEC and sa House of Representatives. Pang pag-cancel sa Kongreso, tulunan ta ang minusos silang certificate of candidacy sa COMELEC sa Negros Oriental na magpapili sa special election o sa ani ang iksoon sa kontrobersyal nga kongresista sa mong distrito nga si kani Governor Pride Henry Teves. Arnold Bustamante, CCTV News. Kanhi kapitan sa Barangay Mabini ning dakbayan sa Sugbong nga nagpasubli sa milabayng eleksyon, may protesta human nga napildi og duha ka boto sa iyang kaatbang. Iyang gitinguha nga dunay himuon nga recounting sa mga balota diha sa iyang barangay. Ang kasayuran ihatod ni Sherisa Mayoy. Misang atog election protest ngadto sa Municipal Trial Court Cebu City, si kanhi Mabini Kapitana Amani Pipito kinsa napildi og 2 votes sa iyang kaatbang nga si Mabini incumbent og re-elected Kapitan Richard Adolfo. Matod ni Pipito, miduso siya og election protest ngadto sa korte aron sa pagparecount sa mga balota subay sa testimonya sa iyang mga watchers nga giingon labaw unta siya og 2 ka butos. Kinuman nga adunay 3 ka presinto ang giingon gibutang ang iyang pangalan sa lineup sa mga konsehal sa barangay, samtang aduna sa busa ka presinto ang gisuwat sa butante nga Manny Pipito Molo. Diin sa kinatibuk-an unta aduna siya upata nga butos nga wala maihap nga pabor sa iyaha nga gikonsidera sa canvasera nga imbalido. Ang akong pangan nabutang sa first councilor. So wala daw ni gi-counted pero ginote ni siya sa kuan minutes. Okay. Nya nay usa ka presinto nga nabutang og Manny Pipito Molo, wala gyapon gi-counted. Base sa Omnibus Election Code Section 211 sa guidelines sa ballots appreciation, ang maong basihanan nga giprotestahan sa habig ni Pipito mao ang Rule 11 kung misplaced votes o neighborhood rule nga mamahimo gihapon kini nga valid o counted. Samtang pasabot ni COMELEC Cebu City North District Election Officer Attorney Marcel Sarno nga human nga nasangat na sa korte ang maong election protest, magpaabot na lang siya og mando na unya sa korte nga buhaton. Lakip na niini ang pag-reproduce sa mga balota aron nga ablihan unya kini pagbalik sa umulon nga special committee sa korte nga maoy mutan-aw sa mga balota. Ang korte mumando sa COMELEC nga i-produce tong mga records nga kinahanglanon sa recount. Okay. In appeal na ana manduad sa korte nga ipa-deliver ang ballot box dito sa
kuan sa kini korte unya ang korte mag-create dito matawag na tong committee nga mo'y mo utingkay mo appreciate unya ang judge yang determinon o samtang nga nagpadayon ang election protest ni Pipito batok ang Adolfo ngadto sa korte makalingkod yun gihapon si incumbent barangay kapitan o giilang nga mananaog nga si Adolfo subay ni ini giawag ni Pipito ang iyang mga supporters nga waton og dawaton na kung unsa man ang resulta sa ilang protesta sa pag-recount sa balotang ngadto sa korte. Ato lang huna naon, positive lang ta kung sa resulta, win or loss, basta nga to ang pag-recount, para lang yun makita na to o unsa yung tinuod nga nahitabo. Samtang sa mensahe nga gipadala ni Adolfo sa mga tigbalita, din andam niya dawaton ang protesta nga gisangat ni Pipito ngadto kaniya kinitungod kay katungod sa iyahang kaatbang. Sherry Zamiuy, CCTN News. Mas moderno og hapsay nga pansayan sa mga bus terminal sa Cebu gisiguro sa Kapitolyo. Mao nakigalayon si Gobernador Gwendolyn Garcia ngadto sa suppliers alang niini. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Nakigalayon ang Kapitolyo sa pipila ka mga supplier aron himong hapsay og moderno ang pansayan sa North ug South Bus Terminal. Sa meeting sa Provincial Economic Enterprise Council kagapon, gihagit sa chairperson nga si Gobernador Gwendolyn Garcia ang Mr. Lou Philippines sa paghimo og proposal bahin sa maong matang sa pansayan. Gipresentar sa country manager sa MLP nga si Sarah Pantay ang proposal bahin sa modernong pansayan diin adunay ibutang nga modern technology. Gitaho sa Provincial Information Office nga gastuan mismo sa MLP ang pagpanindot og pagpalambo pa sa mga toilets sud sa terminals nga gipanag-iya sa Kapitolyo. Apil usab sa mong proposal mao ang pagbutang og air conditioning unit sa palibot, breastfeeding area alang sa mga inahan ug lounge area alang sa mga pasahero. Mahitabo kini kung aprobado man ang proposal sa Mr. Lou Philippines ngadto sa EEC ug hayan mahimuan og kontrata. Maong abli ang Kapitolyo sa ubang mga proposals gikan sa ubang supplier ug hayan ni paubos sa Swiss Challenge. Tipik lang kini sa gamong mga lakang sa provincial government aron matuman ang gitrabaho karong renovation sa North Bus ug South Bus Terminal. Gian Navarro, CCTN News. May pasalig ang National Food Authority din sa Rion 7 ngadto sa Kapitolyo na paigo pa ang ilang supply sa bugas alang sa ipatumang halapad nga school feeding program atol sa meeting nila ni Governor Gwendolyn Garcia. Gisiguro ni NFS7 Director Maria Fe Ibasco nga matuman ang gipahigayong gipangayong supply sa bugas hangtod mahuman ang school year. Sugdan karong buwan na sa Kapitolyo ang pagpakaon o gasustansyadong puspas ngadto sa tanan nga mga tinun-an sa probinsya sa Cebu. Ipatuman kini sa 1,400 ka mga public schools sa mga kalungsuran aron dili na maggutman ang mga estudyante sa ilang pag-eskwela. Gipahinumduman ni Garcia ang mga Parents Teachers Association nga mga offices sa nagkadaiyang lungsod nga gikinanglang hinlo og luwas ang lutoon nga puspas ngadto sa mga kabataan. Musunod, giingong kudeta batok ni Presidente Bongbong Marcos, walay kamaturan, suma ni Senadora Amy Marcos. Kana aguban pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Balik sa atong mga balita, gitataw ni Senator Amy Marcos nga way giingong destabilization plot batok sa giingong igsuon niya nga si Presidente Bongbong Marcos. Dugang paniini nga nalakip siya sa group chat sa mga retired military general. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Wala na kadawat og mga taho si Senator Amy Marcos bahin sa giingong pagpakigbatok sa mga puwersa sa seguridad ngadto ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Matod sa igsuon ni Marcos Jr. nga wala siya nadawat nga taho gikan sa mga retiradong military generals diin, nalakip siya silang group chat. Gila hinuod si Senador ang nahimong pagkabatid sa mga general kung isgutan ang seguridad o walay na itabong pananghisgot
bahin sa destabilization plot kun kudeta. Sa dang gisukit-sukit nga nung namugna ang gituang kudeta, gilihis ni Senador Marcos ang issue nga to sa pamulitika. Kaya lang niya, sayo kayo aron mamulitika karong layo pa ang 2028 national elections mong nagkagubot na karon pa lang. Dungan pa ni Senador Marcos nga dunay sulirang giatubang ang kasundaluan sa Pilipinas sama na lang sa nagpadayang pagpangilog sa West Philippine Sea. Apil sa mga isyong giatubang sa Armed Forces of the Philippines, mao ang promosyon sa mga kasundaluhan ingon man ang ilang madawat nga pensyon. Danang gitataw sa AFP nga nasayop lang sa pagsabot ang publiko sa nimong pamahayag sa nakalabayng adlaw bahin sa gingong destabilization efforts sa Administrasyong Marcos. Gian Navarro, CCTN News. Magpabilin si House Speaker Martin Romualdez isip caretaker sa tersero distrito sa Negros Oriental ug Palawan hangtod tuig 2025. Matod ni House Secretary General Reginald Velasco nga epekto kini sa pagtangtang ni kanhi Kongresista Arnie Teves Jr. ug pagtaliwan ni Kongresista Edward Hagedorn. Gibutiag niya nga nakita ni Negros Oriental Congressman Manuel Sagarbarria nga sa sunod eleksyon na lang mangita og bag-ong kongresista sa 3rd District. Tungod niini, nahukman ang daan sa Kongreso nga ikanselar na lang ang special election sa Negros Oriental 3rd District karong Desyembre 9. Kinihuman nga naduso na sa Kongreso ang House Resolution Number 1431 diin gipangamahanan kini sa anak ni Negros Oriental Governor Chaco Sagarbarria. Kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu magsugod na usab sa pagmonitor sa mga manghimuay og pabuto diha sa Barangay Babag. Kini subay na usab sa nakaduol nga kasaulugan sa Pasko. Ang kasayuran ihatod ni Patch Anthony Inso. Musugod na sa paghimo og monitoring ang kapulisan sa syudad sa Lapu-Lapu sa mga manghimuay og pabuto dito sa Barangay Babag. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office Colonel CPO, nga base sa ilang record, tulo lang ka mga manufacturer sa pabuto ang naisyuhan og permit sa syudad sa Lapu-Lapu. Apan dili malikayan nga dunay uban nga mugama og pabuto bisan og wala sila permit. Hilabi na nitong uban nga ang pagama lang og pabuto ang nahimong panginabuhian. Natay tulo ka manufacturer na i-authorize nila sir na sila lisensya. Nana sila ng mga basic mga safety procedure as well as ang mirror fire na datag sa sila na o may mga mandato yatag sa ila na during pag-manufacture sila ilang actual production para malikayan na ito na itong mga explode ba kay so far gitugang ni Torres nga lakip nga ilang sasihon ang dapit kundiin gi-manufacture ang pabuto din kinahanglan nga layo kini sa mga panimay dunay giandam nga tubig aron magamit o galing dunay disgrasya samtang kinahanglan nga dunay kini no smoking sign aron kalikayan ang emerhensiya. Nanagin sila yung preliminary measure na gisunod to ma-eliminate na nato ang aksidente as much as possible kaya binato na maligayan ng aksidente. Pero siguro ma-minimize na ito kung masunod lang sila sa mga lagda. Nasayron nga sugod sa buwan sa Disyembre. Musugod na ang pag-display sa mga mamaligyaay o pabuto diin nakigalayon na usab ang kapulisan ngadto sa kabombiruhan sa paghimo sa inspeksyon. Fatch Anthony Inso, CCTN News. Mandawi City Public Market nisalmod sa National Simultaneous Earthquake Drill isip pilot area sa syudad. Ang Market Disaster Control Group ni pahigayon usab og search and rescue og medical emergency operations. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Alas 11 kaganinang buntag, gipatingog ang sirin sa Mandawi City Public Market pag-indicate nga daw adunay paglinog nga nahitabo. Ang tanang buhatan o ahensya sud sa merkado, ingon man ang mga tindera o mga konsumidor, ang nida cover and hold. Gilayon silang niadto sa gawas sa merkado nga mao evacuation area. Sa simulation, aduna usab individual nga na-trap o nasamad nga giluwas sa mga rescuers. Ang Market Disaster Control Group ni pahigayon usab og medical emergency operation sa mga samdan.
ang maong aktibidad subay sa National Simultaneous Earthquake Drill sa ikaapat nga quarter sa tuig 2023. Tumong sa maong aktibidad nga mahimong abtik andam og adunay kaalam ang katawhan panahon sa emerhensya sama sa linog. My assessment, the drill is doing good. Na tuman man nun ang mga evacuation area asa dapita o asong mga exit points. Giingong hapsay ra og na-execute og sakto ang drill sa mga individual nga ni salmot sa kalihukan. Sabi pa, gipraktis na earthquake drill nga pamilyar ta kung asa ta mudagan in case na ilinog. Kaya usad na to is usag yung una mo abot ginato ang karatol. Di usad sad, mga paong ang mga suga, mangit-ngit. Kung pamilyar ta sa area, mas dako na siya nung advantage na to nga maadto ta sa safe nga lugar. Ang Market Disaster Control Group una nang gikapacitate sa CDRRMO bahin sa pagresponde kung adunay mga emerhensya. Gani, bago lang nato nang giseminar ang training sa ang ilang mga personnel. Na sila yung designated personnel nga gi-assign. And nasa tayo gi-train nila sa basic life support, extrication, mana first aid. So money sila karon nga atong gi-enhance ang ilang nakamahuan kung nailabang magamit. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Samtang subay gihapon sa mga balita, gisalmutan usab sa managlahing buhatan sa Lapu-Lapu City Government ang nationwide nga simultaneous earthquake drill kaganina nga buntag. Pipila ka mga niapil mao ang makawani sa Lapu-Lapu City Hospital, mga tunghaan, urban communities, ingon man kapulisan ug kabumbiruhan. Sa matag lokasyon managlahi nga senaryo ang ilang gipatuman aron masuwayan ang kaandam sa gayon nga mutayog ang kusog nga linog. Gipanguluhan mismo sa Lapu-Lapu City DRRMO ang earthquake drill uban sa pakigalayon sa Department of National Defense ingon man sa National Disaster Risk Reduction and Management Council kun NDRRMC. Duha ka mga international speakers sa National Retreat for Priests 2023 mibilib sa nahimong partisipasyon sa mga pari gikan sa managlahing bahin sa nasod. Gipanginaot nila nga makabot usab sa matag laiko ang paglaom ug pagkabot sa gugma ni Hesukristo taliwa sa mga suliran sa katilingban. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Sa katapusang adlaw sa National Retreat for Priests 2023, mipaambit sa kasinatian ang duha ka mga dinapit nga international speakers. Sud sa tulo ka adlaw, mihatag og lecture og spiritual activities silang Sister Bridge McKenna og Father Pablo Escriba de Romani ngadto sa kapindos mil ka mga pari. Nakita sa giilang hilingnan nga si Sister Bridge ang kalipay og kadasig sa mga pari subay sa ilang pagpamalandong sa gipiling bokasyon. Ilabi na nga nakabot niya ang milagro gikan sa kaitas-an kaniadto nga mausabang yung gipaambit ngadto sa mga pari. Now you all look very young looking to me, all these priests and bishops, but it was a real joy and I thank all the coordinators because we could arrive and everything was planned. All we had to do is what we love doing, stick it up and share the message of the gospel. Gitaho usab ni Father Romani, kinsang bantugang retreat and conference speaker lukop kalibutan, nga nahimong emosyonal ang pag-inigsunay sa mga isig kapari. Subay kini sa paghatag og dakong gibug-aton sa pagpasaylo sa matag-usa. I believe it. Some priests that were confessing other brother priests told me, look, if it's just for one priest that I heard the confession is worth the whole retreat, we really don't know what this means. So it's a blessing seeing that. Karong Sabado sa hapon, mohatag og retreat og Eucharistic Healing Service silang Sister McKenna og Father Romani ngadto sa publiko sa IEC Convention Center. Pinaagi sa pagsalmot sa publiko, gipanghinaot nilang duha nga makabot sa publiko ang hugot nga paglaom ug pagkabot sa tiunay ug tinuod nga gugma ni Hesukristo. Is a part of the gospel, the main mission of anybody who is to be a witness to Jesus is to witness to his that he's alive and that miracles happen once you believe. Our biggest wish for you to expect is Jesus. That's all we want to give. If we try to give something else from the beginning, we ask for apologies because the only famous person in the Catholic world, the only healer,
the only one who has everything for you is Jesus. Sa naibahin dako ang pasalamat sa working committee sa mga volunteers kinsang nitabang og digahinog panahon aron magmalampuson ang National Retreat for Priests 2023. Gipasalamatan na sa dila ang mga donors og aron pagsuporta sa dakong kalihukan. Og labaw sa tanan, gihangop nila ang mga laiko nga nagtinabangay sa pag-ampo aron maitabo ang panagtapok sa mga pari og obispo lukok nasod. When I said nga, we want to have a closer relationship with you, and I think they feel that. They feel that nya kanang ako gisudinod lang when I wrote that, di ko kibaw lang unsa ako pagsuwat, but ang ako lang gyud unta tong akong prayer gyud kang unta Lord kani sinugdanan lang ning unta dunay kausaban when they go back to their parish, they will start a closer relationship with the lady. Ian Navarro, CCTN News. Musunod, condo unit sa American National sa Barangay Kamputaw, gironda sa PDS 7. Tinubo nga marijuana plant sa ilang panimay, nasakmit. Kana uguman pa mga balita sa pagbalik sa Sairi 47. Balik sa ato mga balita, girunda sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency dinhi sa Rion 7 ang usa ka kondo unit sa usa ka American National kagabi diha sa Barangay Kamputaw ning Dakbayan sa Sugbo. Pinasikad kini sa search warrant sa korte diin ang subject mao si William Lee Matison sing 75 anyos ang pangidaron. Matod ni Leah Alcantara, ang information officer sa PDIA 7, nga doon ay indoor nga marijuana nga gitanom ang maong subject alang sa ang personal nga paggamit. Tungod ni ini, gipaubos dayon nila sa tulo ka semana nga case build up sa ilang nga nasuta nga naabot na siya dinhi sa Sugbo niadto pang 2017. Kapulisan sa Central Visayas nakatala og daghang dakop sa ilang kampanya batok sa ilegal nga drogas karong tuiga itandi sa milabayng tuig. Apan mas ubos karon ang nasakmit nga supply sa ilegal nga drogas. Ang kasayuran ni hatod ni Arnold Bustamante. Bisan sa sunod-sunod nga dagkong nakuhang supply sa ilegal nga drogas sa subsub nga operasyon sa kapulisan sa Central Visayas, apan mas ubos ang ilang nakuha karon itandi sa miging tuig. Sa data nga gipahibaw ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare, ang spokesperson ni Police Brigadier General Antonio Merin, nga gikan Enero hangtod Oktubre 2023, nakalusad sila 5,449 ka ante illegal drug operations nga miresulta sa pagkasikop sa 6,630 ka mga suspitsado ug pagkasakmit sa 110,707 gramos sa gituang shabu, samtang sa miaging tuig sa susamang period. Nakahimo ang Pero 7 ng 4,731 ka mga anti-illegal drug operations na may resulta sa pagkasikop sa 6,119 ka mga drug personalities. Apadako ang supply sa ilegal nga druga sa nanasakmit nga muabot nga to sa 165,582 gramos nga gituho ang shabu. Mato ni Pilari nga kung itandi ang duha ka mga datos, makita nga mas daghan ang nanakpan karong tuiga kung 8% ang pagsaka sa dakop tungo sa subsub nga operasyon apan mabantayan nga miubos ang supply sa ilegal nga drugas kadto sa 30% tungod kini sa gamay na lang ang maabot sa Central Visayas ikan sa kauruhan. And we have noticed actually nitaas ang ato ang number of suspects arrested, no? Naka-register tag around 8% increase sa nadakpan nga tawo. But very noticeable is the decrease in the confiscation or the shabu seized, no? Na ay reduction around 32%. Kini nag-indicate nga sa kapaspason o sa kaagresibo sa atong kapulisan manakop, gamay kumpara last year ang nakuha nato. So what we can say, and this was also agreed upon by PDEA 7, nga nagamay ang supply nga ningabot diri sa Region 7. Apanula sila mo kumpiyansa tungod kay mamahimo nga mosaka ang supply sa ilegal nga druga sa Sugbo tungod sa nakadul na nga holiday season. Tungod ni Mimando ang hepe sa kabalusan sa Central Visayas nga pahugtan pa ang ilhaga intelligence monitoring ug pabahaan og pulis ang kadalanan lakip na ang pagpangita sa mga nalambigit sa ilegal nga drugas aron mapugngan ang pagkuyanap niini. Intensify police presence, conduct relentless anti-crime operations. When I say
stay relentless. Ang gusto sa atong regional director, walay undang ang atong pag-operate against precursors of crime. Kining precursors of crime, illegal drugs, illegal gambling, loose firearms. And of course, focus on wanted persons. Because kung magsigit ang panakop aning mga tawhana, they will now, we will remove the opportunity nga makakommit sila og crimes. Idugang ni Pilarin nga dali gud muhunong ang kapulisan sa ilang pagpuhag sa illegal nga drugas, sanglit kini ang hinungdan sa krimen sa usa ka lugar, sama na lang sa tuloy sa lahog din aga mga suspitsado, human nga nanulis, ilan ang gipalit og shabu. Kining mga suspects nga usual mangawat, mangulata, mag-away sa daan, they will also be taken out of the streets and we will have a peaceful Central Visayas. Iwagway sa Piero 7, nga manang puso na ilang strategiya sa kampanya batok kriminalidad, nga gipatuman subay sa programa sa DILG, nga mao ang buhay ingatan, drugay ayawan, kun bida sanglit na ng ahinsa sa gobyerno, nagtinabangay nga masumpo ang ilegal nga druga sa komunidad. Arnold Bustamante, CCTN. Milyones nga kantidad sa ilegal nga drugas o libuan ka-individual nga nalambigit sa krimen na sikop sa Mandawi City Police Office sa ilang anti-criminality operations gikan sa Hulyo ngadto na sa buwan sa Oktubre. Ang MCP o usab ang nakakuha og labing taas nga points allocation sa tanan nga mga police office dinhi sa Central Visayas sa buwan sa Oktubre. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Kapin 1,200 ka mga tao ang nasikop sa mga operatiba sa Mandawi City Police Office sa ilang anti-criminality operations gikan Hulyo ngadto Oktubre ning tuiga. Ang 542 niini nadakpan tungod sa pagkalambigit sa ilegal nga drogas. 508 ka tao ang nasikop tungod sa illegal gambling. 173 ang wanted persons og 74 ang napriso tungod sa loose firearms. Sa maong mga operasyon, moabot sa kapin 6 kilos nga ilegal nga drogas ang nasakmit nga mabalor sa 42 milyones pesos. Pipila sa mga dagkong operasyon, mawang nasakmit kakapin usa ka kilo sa shabu nga adunay standard value nga 7.3 million pesos ni adtong Oktubre 23. Usa ka kilo og 68 ka gramo sa shabu nagkantidad og 7.2 million pesos nasakmit ni adtong Oktubre 14 og usa ka kilo nga shabu nga adunay street value nga 6.8 million pesos ang nasakmit usab ni adtong Hulyo 29. Giingon nga ang mga individual nga nasikop tungod sa illegal nga drogas dili lang residente sa syudad kundi gikan usab sa laing mga lugar. There is no really a pattern or proven information na taga Mandawi na good. In fact, most of our individuals, mga HBIs, SLIs na na-aresto na to is coming from other neighboring cities. Kaya nahitabuan niya ang sa Mandawi City just a city in the middle of two highly urbanized cities also. So naturally, ang ilang mga illegal drug transactions are done here in Mandawi City, but it does not necessarily conclude that those illegal drug personalities are from Mandawi City. Usa pa sa dako nga accomplishment sa MCPO, ang pag-rescue sa 8 anyos nga half-Korean, half-Filipino nga batang babay nga gikidnap sa barangay Bakilid o pagkasikop sa sospek. Wala usab natala nga mga insidente atol sa barangay o sangguniang kabataan elections o galag-galag. The effect of police visibility, may it be in foot patrolling as well as the mobile patrolling, is very effective in a way that we had a zero crime incident. So for that matter, we will sustain that. No? And following also the directive from the national, from the regional headquarters, no less than our very own able, active and allied regional director, now we will see to it that whatever we have, whatever strategies that we have, we will sustain that. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mugad to naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47 at ang lamdag ni Tatay Dudong Limchua nga musunod sa Dili Manugay. Ako si Dennis Tabar. Sa atong Christmas countdown, 46 ka adlaw na lang sa dili pa ang Pasko. Ako si Danica Cabalies, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47.
ni Tatay Dodong Limchua. The gospel today is according to John 2, 13 to 22. Jesus has shown his anger, which showed the aspect of him being a man beside being the Son of God. However, the actual lesson in the gospel is beyond that. The reason behind is of his scolding was that he wanted to correct all the people present in the temple with what they were doing. Kaya ang Ginoo nagtinguha man gayon, nakita makahibaw o mupuyo sa kamaturan. The people, especially the Pharisees, knew that the temple had to be treated with utmost respect, yet they still chose to disrespect the holy place. He wanted to say it again to everyone that the place is the embodiment of God and as a part of God. It is expected for people to give reverence to it. Kinanglan ta God yun atong respeto. And Jesus became angry at what he saw, because a place of worship is the temple. The house of the Lord has become a place of business extortion, gamong market. And an obstacle to those who came to the house of the Lord seeking to worship God. Jesus, by his action, is calling attention to the manner in which people had been approaching worship, and further distancing themselves from what a true worship is all about. Kining maong sitwasyon, nagpalayo kanila sa Ginoo kay laing butang ang nakuha sa ilang atensyon. Brothers and sisters, today's gospel reading is the purification of the temple. At first glance, this reading sounds like it is simply about people using the temple for their own monetary gains. I think God is telling us to stop having business in the parish hall after the Mass. I so think, however, that it is a way to remind us of just why churches exist and exactly who the temple is in this story. First of all, brothers and sisters, we come to church to worship God. Tingali, wa ka mamaligya o bisan unsa sa simbahan. Apan sa atong pagtambong sa misa, nakafocus ba ta ang atong unaw na sa pagsimba o pagdayag sa Ginoo? Naglatagaw ba hinoon kini? Mukha ng pangutana. Ikadwa, brothers and sisters, Jesus is trying to tell those who will listen that He is the new temple. When He tells them that He will rebuild that temple in 3 days, if they tear it down, He is referring to His own resurrection 3 days after His death. He has replaced the old temple and sacrificial offering with something new already. So the next time you are in church, think about why you are there. Have you become and going there to worship God,
who has replaced the old temple and made all things new. Pangutana sa imong kaugalingon. Niyam ako aron pagsimba. Butang na tutugan din sa presensya sa Ginoo. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit, and Lord, inside the church, many are like this. They're there just to be there. Their mind is outside the church. Lord, I pray, Lord, to awaken all who wants to worship you in the church. That when they are there inside, na unta ma-focus ka ng atong huna-huna ngadto sa imong misa kay ikaw ang naadina. Lord, do not allow disturbance in our mind, Lord, when we are inside. Let us, help us to focus to the Mass, which is you, the host there, that we will be taking in order to have life eternal. Ayaw itugot, Lord, na mawani kami, na matintal kami, na dili, mapunting among huna-huna ngadto sa misa, na pagahimuon nimo mismo dina sa altar. Kining tanan, langitong amahan among gipangayo. Pinagi sa imong bugtong anak, Jesus Kristo. Amen. Sa ngalan sa amahan, sa anak, Espiritu Santo. Amen. So mga kaigsunan, natapos ang mensahe karong adlaw. Tomorrow, let us see again. Shalom.